Pizza 25. Ha? Ang mga jingle, mga pinarangga, tabramati. Ha? Mga sinumbali lang ra sa mga kali-kali, kag sa palibot. Aten di taten guro magahod sa palibot, ha? Ha? Siguro kantahan tala sa kanghinan ka, ruming, ruming, ruming. Ano mainit ng mabalita? No? Mga kabyanan, dali lang, may mga mensahe niyo. Good morning, Ruming. From Bitad Tensor, Kulasi Antique, from Excelsa, Mendoza, Doroteo. Umpisa ka dyan adlaw hasta sa Pizza 28. Mga kabyanan, ha? May expected nga pag naba kang produktong petrolyo. Ha? Ang rollback magalabot sa diesel, ha? Magalabot sa 11.45, no? Sa diesel, no? Sa diesel. Sa gasoline 5.45. Kag sa kerosene expected nga iganaba na hasta March 28, mga 8.55. Okay? Naamuran ang pagnaba nga mabatyagan ta, mga pinalangga nga mga tagparamati. Okay? Na sumiyad-ayad gawa. Kaya kadya kung katughong ka pirmi sa sarakyan mo, noy. Abi mo parehas ka una bla, kisa malipat ka o kag natughong mo. Ay kauna daw naanad ka bla nga amor ginatughong mo, kung magpasunsi ka 500, okay na, no? Tugong ka man balik bisa Kulasi 500. Lipati mo ang 500 mo hasta lagliban mo sa Patnongon. Ha? Kay tinagsaka natural banwa ang presyo per liter. No? Nagsaka ang per liter. Amora ang diferensya, mga kabyanan. So, medyo ang iba kung may sarakyan, wala nagadararan ka sarakyan. Ginagarahe lamang ribanwa man sandang garahe. Tinumdumabla. Kung ikaw laman sa radar, kung makommute na lang ikaw, pwede pa ikaw katurog-turog samtang nagakommute. Amora ang disbintaha, bahal nga bagay nga disbintaha karga sa mga taho kung nagasaka kung may pagsaka kag mahal ang gasolina. Ti okay dya kay may rollback kadya nga simana. Ha? Bantayan ta mga kabyanan. Umpisa kadya galing adlaw may rollback. Ang problema kung ang ibang gasolinahan ura bla ng panaog. Pero kung announcement parte sa pagpasaka, dasig pa sa alas 4. Iba nga bukas alas 3 mo. Dasig pa sa alas 4 kaya alas 3 lang bukas rin saka dayon. Ha? Mga kabyanan. Sa piyak nga bahin, no? Saka patawag banwa kuno ni sa mga kamanwanan kag karon sa hapon lugya sa Kulasi mapatawag kuno ka meeting si E.E. Ligarda dirigto sa may barangay Halandoni sa may gym.
tingnan na pamangkot kung ano ang agenda. Rugya sa kulasi. At laban-laban ang ambalan na karan na makuon nga ti padagaan ko kay raka ang plano ko sa probinsya, di ba? Padagaan ko. Pero ang ginbili na to kauna nga pangako nandato ni Inday Loren sa mga lugar kang Tigbobulo kang iba pagin nga barangay may Osorio pa gani, no? Mga kabyanan, no? May Osorio pa gani nga may gin ngako sanda nga mga ginngako sanda nga mga programa kauna. Okay? Nga kuno tawan ka livelihood ang mga pumuluyo sa mga barangay. Te ang mga reklamo kang taho ura na dayon. Ang reklamo ka taho nga ura kuno na dayon ang pangako. Ti ang mga pangako nga to dali malarad tutumanan ganing ti bisan simple nga pangako hindi ka katuman. Paano pag ikaw mapatihan? Amura ang problema. Hay ang tao dapat magapaabot nga tumanan mo. Na, suryahan tabla niya karon kay haraka kung sandait mga ginpanghagad nga taho nga matambong. Kung kang iba, hindi tamon. Hindi kami magtambong to. Tanda lang to. Sa piyak nga bahin, may umang-umang, may nagpalabot na taniklamo aga pa ho. Rigyan kunos Barangay Esperanza, may isang ka mentally retarded. Ano pa nawag din, di tayo pwede mahambal nga kwan. Kulang sa ana, blabanwa, eksakto nga panghanauna. Kulang sana insakto nga panghanauna ang nagalagaw. Tamaan ka delikado. Gapanuktok sa balay, tapos gapangayo-ayo, kisa kung di mo matawan, bato na pa imo balay. Kauna may dyan kuno sa kamalaam nga daw ginalian kang diyang nagalagaw dyan sa Barangay Esperanza nga taho nga kulang sa insakto na nga panguna-una. So dapat mga kabiyanan nga matawan dya katensyon gid ang diyang bugto tano. So ang imuon raad na coordinate ang barangay sa proper agency agad mistoryahan. Wala gid man dyan nagakinahanglan kang bahal nga budget kay manti nagya sa Western Visayas may dyan kita nga mental hospital sa may pututan. Ti ang himuon ma-coordinate ang barangay sa munisipyo, imawon ang pamilya
nga pwede ba i-refer sa pututan dyan kung ano, no? I-rehabilitate ta. Ha? Kay may budget mat na gobyerno, jak kung dito, hindi makalabot bisa rehabilitation center. So, sino magauna take action? So, nagapangabay sandagid. Sa pamunuan kunok barangay Esperanza, nga tawaan dagid ta nakatensyon. Na? Nga panawagan niya nga atan tagreklamo, nga kung pwede matawaan na abiyan ay katensyon ni Kap Kibite, ang problema sa ana barangay, ang diyang nagalagaw. Kay, ti simpre, may bis nga nagabayolente ko, no? Karon kung may darakot silyo, yung buno na kung mga tao dyan, kung problema dyan, dapat ko nung unahan anay dyan, no? Ha? Itawaan ko na anay order ang barangay, no? Basahan tabla karon ng text dyan sa ating pagpalagan ng ipalabot. Makabiyan, sino ngaran kang tong kulang sa pangnauna na? Oo, sige. Turihan tayo karon na. Mga kabiyanan, imaws pagpangalagad ta si Mayor Jer Nicor kag ABC President Bobby Nicor sa banwa kang Barbasa. Oswag Barbasinyo. Oswag Barbasinyo. Mga kabiyanan, ha? O si Bongbong Marcos naman ang nagapanguna banwa sa Sorbiho kang Pulse Asia, ha? 55% ang nagapangarwa si Lini Robredo nga 21%. Dawa ay ganaba tanadyang survey ni Bongbong Marcos man. Ti sa pira ka mga rally, raka-raka gatambong sa kay Lini. Ti kalingin ulo takon. Din patihan takdyang ga tambong raka-raka o kun ang sa survey. Diin ang mas accurate. Ti ang hanggang pa hindi sanay gini. Pero ba't dyan tatanpo ko sa survey, blanay, kaya balita dyan na. Sa Pulse is a survey, nagapanguna gyapon si Bongbong Marcos. Ura ga kwan, ura ga naba sa 55, ura ga naba sa 50%. Diyan ka pangat sa 54, 55, 56, 57. Ang popularity rating na. Ha? Mga kabiyanan. Sumiga pamangkot kanik nakan kapon nanuming madaag si Bongbong kung kura kukmaan. Prote amo na nagagawa sa survey mga kabiyanan. No? Mga pinalangga nga mga taparamati sa nagapanawag ni kamo na sagip na wag. Dali lagi da, may kapanawag tagiya ka sa Inris. Parti sa Tarpolin ta. Mga kabiyanan, amura ang survey in balita ta mga kabiyanan. Ti may mga reactions nga base ginbayda ng pulsisa kag SWS. Hay sa tanan nga survey nagawa nga amora no. Bisa na saan na ka DCRH. Although nga pamatok iba sa kay Bongbong Marcos raket isyo mga mamoy banwa. Pero natingala man tagani nga andot nga sa karake mga kabiyanan ang gihapon ang nagapati ka na, no? Nan mo ang butuhay, game over plurality mo, para karake buto. Tanan ra may mga diehard supporters, tanan-tanan. Galing sa pagdag-anay, tanang seleksyon, para karake supporters. Sige.
Boss Romeng, ano pasagi patawag ni Eli Gardaman? Hindi din tana magsarig nga butuhon tana dya sa kulasi. Kag hindi din magsarig nga madaag tana dya. Ano pag ginalagas mo Ligarda? Nugay timo panloko ka taho kag pagpatalang. Na. May nagsurvey dyan sa Sibasti nga grupo sa mayor. Nagagawa mga kabiyanan nga mas lamang rin si Bantog Baruna kumparar kay Gasiba Ricoperto. Siguro dyan sa mga nagkakarnabo sa banwa kang si Basti nga daw hindi rin matago man hindi lingid bla sa ihibalo ka mataho sa si Basti, no? Kay Maus papulagad ta si SB Rami ni Cesario may pakulikid sa mga pumuloyo sa banwa kang Barbasa Uswag Barbasinyo kag amuman mga kabiyanan ang diyang si Papa Mike Pelber Medina, si Papa Mike Pelber Medina, mga pinalangga nga tagparamati mabinuligan sa pumuloyo kang Tibyaw. Kag amuman si SBB Bokwalin Lim, ang koona ang gobyerno sa Tibyaw Bukot Buragasan. Mga biyan, umniragya sa kulasi kabaligataran nga hardware items, construction materials, kompleto kag barato. Kag amuman ang Sign Race Advertising Incorporated. Ang Sign Race Advertising Incorporated napahamtang dya sa barangay Sentro Poblasyon Kulasi Antique. Mga kabiyanan, ang barangay Tanod, barangay health workers, barangay o kung mga senior citizen, nagkuon si Fidelisio nga pasakaan na ang honorarium kang Tanod, dugangan na barangay health workers, abay ang anak ka mga senior citizen. So, kung di inabulan, amor bla ko onta, ng ugat na tanan, ang pagpatukod ka sipya, ang kuon ni Captain Vic Fidelisio, pero ma-broadcast talang bisa na wara ti kuryente. Nga kon magdaag ta na banwa gobernador, dugangan na ang incentives kang mga tanod. Amo man barangay health workers, kag pati mga kabyanan, ang mga senior citizen. Ti na bulan kwarta ti kung may shipyard gabahal income mga kabyanan. Gabahal income kang gobyerno. Timakan ti mo nga ang mga probinsya sa Pilipinas, like Cebu may shipyard, 220 billion ang income. 220 billion ang income. Ti bastantirya banwa nga makabulig para sa barangay. Kag ipaagi sa tawag nga transfer of fund kung ano nga arrangement.
kadya mga 2 bilyon lang ribanwa ang budget kang probinsya puro pa ira dependent. Kag hindi ma-consider pa nga halin sa taxes nga na-generate sa probinsya. Pero kung may shipyard, Regya Santike, binilyon ka pesos luwas sa ira ang mga dugang sa income kang probinsya. So it's not impossible, kung may iba dyan gambal nga imposible, it's not impossible nga dugangan ang budget kang probinsya, mga abyan kag kung rakeren kwarta kang probinsya, mga pinalangga nga matag para mati. Ha? Rakeren budget kang probinsya, matao ang increase sa honorarium kang mga tanod, barangay health workers, kag madugangan ang pensyon para mga kabyanan sa mga senior citizen. Amuran, mga pinalangga at pramati. Kay kung may shipyard, ang badwigon ipik na bla, mga kabyanan, no? Ang badwigon ipik na. Gabarata bata ang pagsulbar ka mga problema. Di kundi kung kwartaran kang gobyerno, mga pinalanggang at ang pramati, makabakal ang gobyerno kang raka nga mga heavy equipment, mga bulldozer, hindi ramang utang. Kundi makapabuldos na to kang mga karsada pagto sa ibang barangay nga wara banwa pati karsada. Kung beken ti bahal income kang probinsya, mangutang tanang probinsya malonte. Kung malon ang probinsya, bangat ibakalang kang amo ka rin mga equipment, ididakra kang bangko ang imo ginloan. So apektado ang budget kang ibang services, medyo tapyas-tapyasan mo. Ha? Mga pinalangga nga mga tagparamati, medyo tapyas-tapyasan mo, no? Na amora mga abyan. Dalang nagbalik na ha? Dalang. Ti mga kabyanan, amora ang bintaha. Okay, balik na sa atin nga pagpalagad. Rugya sa radyo natin kulasi ang 101.1. Sa atin palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita, no? Mga pinalangga nga tagparamati, ang tunan takron ang isyo sa banwa kang si Basti. Ang isyo sa si Basti diya daw hindi kaya madura. Gakoon taga si Basti, mga kabyanan, nga daw grabe rin gid ang panggobyerno ni Gasiba Ricoperto. Daw wara rin nagasunod sa layi. Ha? Mga kabyanan, ang ana ginahimo. Kay man mga pinalangga at bramati, bisan ang bidding process, rugyan sa si Basti,
Ginaintrahan tanananda. Ha? Ginaintrahan nanda mga biyan. Tanda pa nga pangontrata. Pero ka ang kakatabo sa quality kang mga proyekto dyan nga gina-obra sa Sebasti, wara rin sa standard. Ha? Wara rin sa standard. Why? Ano pag standard na krahiti? Siyempre, may mga personal interest sa sulod. Imbes proteksyonan mga pumuloyo, agad may implement mga project kang mayad, hindi may implement isanda kontraktor. Ano ba ikuha na? Ha? Na? Ano ba ikuha na? Kundi klampano, ked. Pero ka natabo sa may hospital. Hay naghambal ang DOH ng atop ka hospital nga ra. Substandard ang materyales nga gingamit. Hindi magsugot banwatan ng DOH kara nga amuran. Ti ano giniimo ka DOH kung ka DOH isli nyo. Remove and replace. Isli nyo mga kabinan. Ti kadya ura gyapon may islan. Ha? Ura gyapon may islan. Ang atop rigyan gyapon makita nyo. Ang atop once makita nyo dyan kung kamo taga Sebasti, substandard riya. Amor yang atop nga ginapaislan kang DOH sura na gyapon isli. Makan din nyo kra mga kabiyanan. Dali lamla mapadayon ta sa ating pagpalagad. Pagkalipas lamang kang pinaka-importante nga pahibalo, standby. Numero 51. Numero kang anak kalusugan party list sa balota. Numero 51. Magatalupangan sa ikayong lawas kang katauhan. Numero 51. Dugang representasyon kang antike sa Kongreso. Numero 51. Anak kalusugan. Ang party list natin nga antikan nyo. Imaw sa atin kasimanwa nga nominado, Ray Roquero. Numero 51. Butuhon ta, Anak Kalusugan Party List, numero 51. Anak Kalusugan Party List. Subok rin sa Kongreso, dugungan tikenyo, alisto mga amiga kagamigo, kausa mo, kausa ni Paulo, pundasyon nga hindi marumpag, nagapamayagpag, mga best, iraksada taga! Paulo J, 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 Paulo Javier, Paulo J, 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 Paulo Javier. Ang probinsya kang Antique, buta kang mga butang nga aton mapabugal sa bilog nga kalibutan. Ang aton manggaranon nga maragtas, timgas na kultura, manami nga palibot kag dunang manggad, taga nga aton pagkamaabi-abihon bilang Antikenyo. Bastante dya nga panakot agad magpaskag ang aton turismo nga sara sa
kag para nga buhian. Iririmaw kita sa pagpaminsar kung ano pa ang pwede ka mahimo agad nga ang probinsya kang Antique mas makilala sa bilog nga kalibutan. Si Gigi Bautista Dioseja, kaimaw ninyo sa pagbaskeg kang aten turismo. Gigi Bautista Joso, Gina G sa serbisyo. Okay, balik ta sa atin ba ng mga pagpangalagad sa panatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita, no? Mga abiyan, ginapahayag ni President Duterte nga halin sa 200 pesos nga ayuda para sa mga pobre nga mga pamilyang Pilipino ang mabato nanda, no? Halin sa 200 simuon nga 5 kagatos per month. Ha? 5 kagatos per month. Ura man ija kung saan automatic effect. Ha? Ang 5 kagatos. Ano nga bulan? Ang effectivity. Umpisa bla nga matapos listahan na, umpisa nga masubmit manuang listahan. Kag di ko masubmit listahan, ati siguro ang imuon kan umpisa nga nagsaka ang gasolina o kung produktong petrolyo, diyan kariyaman maumpisa ang ayuda para sa mga pobre na pamilya. Na ngay mo pagbalagad tang Mills and Paul, Internet Cafe at tubang kang Shiny Star. Kung gusto nyo makabiyanan, bakal ka nga. O kung magpa-ID, including scanning laminate, abay magpa-ID kag mag-renta ka PC or PC rental, agto ka mo sa Mills and Paul sa kapan si Alan Alpas Aurelio. Gaymaw, sa pagpangalagad taman ba no ha? Ang diyang si SB Mami Pilar Alusilha. Para yun nun ni SB Mami o ni Boy Larry ang nagumpisahan. Si Gigi Bautista Dioso, amo dyan mga kabiyanan, ang Gadlagan board member sa may North District. Kantike nga mga tutok tara ba sa ecotourism ang programa. Na kag si Bimbim Maayo Aloro, Gadlagan Isbir sa Kulasi. Na serbisyo nga maayo. Okay. Oras sa pagbalagad alas 8:39. Diyan sa Sibasti para manumbalik ang mayad nga serbisyo publiko, may patas nga serbisyo, ora itpinilian, wara ginahimo gobyerno nga bargasan. Ibalik si Bantog Barona, number 2 sa balota para mayor. Kag ang katuwang nakatampad nga si January Padpad. Ha? January Padpad. Ha? Ang may isminanda si Filomeno de los Reyes, si Maria Ruth Peralta, si Onofre, mga kabiyanan, Onofre Roquero, si Nonong Noel de Mapiles, number 4, no? Amo diyang mga angay nga ibutang sa serbisyo, no? Nga mga SB member. May sara pa to, sino pa to sara? Mga kabiyanan. Ora ko to, dalang lipat ko sa rahaw. Na, no? Halon sagay pa to. Oh. Amo diyang ibutang ninyo sa posisyon, no? Para magatimbang sa kay Mayor Bantog Barona. Yan sa Sibasti. Okay, balik ta sa atin nga pagpalagad. Dali lang. Sa mga taga-barangay kamansihan, adtunin nyo dyan si ex-kapitan Roquet Soriano, kag si ex-kagawad Moroy Balugdahan,
may itao sanda dyan nga miracle oil, no? Miracle oil, dig dyan ang stock. Kung kulang, dugangan talang, no? Kung gusto nyo man magpalista, listahan ka mo dyan. Kung gusto nyo magamit-gamit, permira, nura, arti bakal-bakal, karuming Antonius Miracle Oil para may syuan mo ka-card. Para nga pakita nyo lang, pwede ka matawaan, no? Naamoran? Ha? Bo, ko ni ex-kapitan na Rocket nga Soriano, kina kag ni ex-kagawad balugdahan. Hindi kami magpatirad mo. Garing may tiya, kung sanda banwa, rigto sa Imbranggaan, Barbasa, na kauna daw kurap-kurap kag daw hindi kakita gawa ang mata na. Ano gingamit nat na banwa, gin paturuan na anak ang Ruming Antonius Miracle Oil, naurar takan ng timpara na ayad. Di sino nakambal? Si ex-kapitan Agtoni, nyo bala si ex-kapitan na Rocket Soriano kang barangay Kamansihan, kang si ex-kagawad Moroy Balugdahan na yung daura mas nagayang muhat storya ka na, di ba? Tuod ming hambal katiya naman to sa Imbranggaan, Barbasa, nagnami tana panerikan na ura ar nagtipara kag wala ar tanagagamit kiba nga bulong to. Hay natunaw kuno katarak ka nga na mata. Ang mga pumuloyo, amo banwa ang nagahambal kung ano ipikto kang Ruming Antonius Miracle Oil kananda. Ura tatan gambal tanda. Kadya raman naman an nga bisan sa mata gina-apply dat na. Ang koon ni ex-kapitan Rocket Soriano kaina, nang tiya namon to, koon na medyo pait-pait primero, pro kang urihi o kiman. Kang medyo ragkat-ragkat. Pero kang urihi, uraman. Agay, nagsanag, kung trabanwang ana nga pananawan. Na, i-repair ta naman kamo, lain naman to pikto na, ha? I-repair ta kamo to. Kung gusto nyo maprobahan ang katuod kang mga testimonya nga ra, to matindag to si Rocket, si ex-kapitan Rocket Soriano kang barangay Kamansihan, kag si ex-kagawad Moroy Balugdahan nga andatiya nag-ayad rigtos Barbasa sa Ginbranggaan, ha? Ang mata na nagsinaw pananawa na bangad sa Ruming Antonius Miracle Oil, di ba? May ito man kita ginbidiwan, ginposta sa social media, sa Facebook account ta. Mga biyan. Ha? Ginposta sa social media nga ang tao nga taga-barangay Kadoldolan si Balam, nagtubo ana buhok ay gagamit na pirmi, kag ang buhok nga nagtubo, item. Purang bukay na karakaunang makilid kang dyan ay tijat na upaw-upaw. Makabiyanan, ako ni medyo upaw dyan ko na, tubo man ha. Nipis lang galing, ay kisra lang ito gamit ako. Nag-itam tong buhok na nga puti ko na. Na, ita mo. Muran, miracle gani. Na, miracle. Ati sige. Kay Marieto Kadyao, good morning. Kamusta barangay Bita dyan? No? Baw, dali na lang matapos dyan ang balay ni Kagawad Mercy de la Cruz, barangay Lipata. Kanami na, mir ka balay ni Kagawad Mercy de la Cruz sa Lipata mo o nga grocery store. Mini grocery, no? Na nagkoon si ex-kagawad Moroy, boss Duro, gagtos, balay ngayo, Miracle Oil. Amura nga bisan wanan ka may mga tao, may nga gagaba. Mga kabiyanan, nga hindi kuno ka magamit, kaya bayaan, raktahura, dana sa pak. Ha? Linibot na gainam ko dyan, ginainam na mong ay kung magsakit busong na kabuol dahil magbay. Tiya dyan mga irinam noy.
Ha? Hindi mo magpati ito sa ura gagamit kang magpakuno-kuno nga na balda. Hay, ang mga tuot nagagamit kang Rumi Antonius Miracle Oil, may cup ka na sanda ka na dyan sa balay da nga amurag na sadlan kang produkto ta. No? May cups ran. Pero kung magsugid timo tapos balay mo, nga amurang piktong ragayad tapos ura man timo ti cups nga mapakita dyan nga nagbakal ka o nga amurag na sadlan ka Miracle Oil, pamuneng, no? Na, kung ura dyan ti pikto, ang dyan gay rinam niya, ha? Kag kung saya di pikto na ubos, niya sandat tanan karamatay. Kadlawan lamang rin ng kampanyang ni magamit kami Miracle Oil. No? Na, bayalan yan. Wanan muray kahimo tatan kamayan ginatawaan na kamalisya. Ha? Tanan tao dyan sa klase nagangayo oran kang nagagamit kaya. So kung kamo nagagamit pamatuod riya nga gapati tinyo te. Wanan mo rabay kay gapati tao. Okay. Diyan sa Sintrosor pa lista mo kay GP di maklid kay gawad ka kay Chi Kalaya. Na? Okay? Kagrigyan sa may Barangay Halandoni kay kagawad Jo Colindres na para sa sige-sige nga supply kay Miracle Oil palistak mo kay kagawad Jo Colindres. Kagrigyan sa Barangay Bita kay ex-kapitan Magloyan na diyan mo plista. Sa Suryo diyan plista mo ron kay gawad Antonio kag ex-kapitan Anos nan. Gonzales Store kung mag-grocery ka mo agtok mo sa Gonzales Store. Makabiyanan. Sa Lamputang gali regyan mo palista kay kagawad Ismores. Amo man kay Darnie Francisco kag Michael Janyap, no? Diyan ka mo agto kung gusto nyo ay gatchat las nakanakan kanaten kara, no? Pero may listahan naman ako dyan nga pwede makabaton, no? Mga kabyanan. Okay. Diyan sa Lipata, amat-amat ka mo agto kay kagawad Mercy de la Cruz. I-coordinate ko lang nakananda amo man kay Aisa Dalopire, no? Kay kagawad Kadigal na palista ka mo kag kung sino dyan mga kilalatang kawad palista ka mo kay itchat dalaratang naken, no? Ha? Para matawaan mo card. Para nga kung ano, hindi ka mo magbakal, tawaan lang ka mo. No? Kung may card ka mo ha, ay bisa magbakal mo sorry ka, hindi ka mo matawaan, rakuha ka mo ti card. Kag sa Sentro Norte, idyan ka mo gidagto. Kay Padoy Mina, kay Sekretary. Na. Sa San Juan, kay ex-kapitan, so ni tunog nan kag regyan sa Barangay Binavista agto kamo kay kagawad Santiago kay Birong, no? Kay Birong pwede magmoto plistay ta order knaken o kon kay Airo kagawad Airo Torino tatlos din karon na ay tra order ang listahan sa poblasyon daw ra kote pati kayunan nyak niya kundiin ko itauhaw. Hay sorry hija kon in kaso mag-okay taten. Bagay prangkahen ta. Gabuto ta gani sa 50 pesos tapos leksyon urarman. Diyan nga tawaan ka mo ka Miracle Oil after eleksyon sige-sige pas 3 tuig serbisyo ta. Tawaan na urat bayad. Ngayo lang. Ti pagi ta sa mga barangay official kung sino interesado, iti makabulik ba niya kananda sa barangay eleksyon, iti kung kananda ga agis tax ta, kundi sa ramas nanda ka propanguhit,
Ay may napirmahan standa niyang karanga hindi daman pagpirmahan kundi man magbulik standa kananda sorry magbarangay eleksyon. Na. Sige. At least amot na ra serbisyo ta. No, give and take. Give and take, no? All right. Diyan sa barangay Bagakay kay Kagawad, Ginijoy Ragot kumagto ha. Kag diyan sa barangay Esperanza kay Kagawad, Pikoy. Dahil lang. Kadigal. Now, rigyan sa barangay na ba sa kay barangay Secretary Alvarez, no? Kamu agto mga kabyanan. All right. Kay mani magbanwak mo sa Bitad Sur. Kay Jim ni Magsiko sa Bitad Norte. Na. Kay barangay Secretary Antonio sa barangay Tigbubulo, no? Sa barangay Marilisan ura ta pa maplastar kag sa Batbatan, no? Pero diyan sa Batbatan, good morning. Ha? Sa mga kaprintihan ta diyan nga girnangat sa barangay Batbatan, good morning. Lusot lang ko diyan ay ginasagap dagid ako ay parinti dakno ako. Muhaan nyo lamang ako adopted son nyo ay dyan sa may barangay Batbatan. Adopted son. No? Tira ka dyan Antonio gayar nangat lasanda iba mga bahi na ay Antonio sa Antique dyan ang original naglay dyan ginalinan dyan sa Banwa Kakulasi. Leandre de Sol sa Escalona pamili sa Batunan Norte ginatamyaw dyan no Escalona pamili. Na ang Ilas Bike Shop gabaligya tanan-tanan mga kabyanan oy si Gawad Montero good morning Gawad no lagawan tablas Gawad Montero diyan mga ayo majak Miracle Oil mo. Gawad mati ko ga bakal ka kunos Palawan Pawn Shop tawaan talamay kauron bla kag may istorya ko yon para nga nami serbisyo ta sa barangay. Sige. Mga kabyanan, no? Okay. Bawa, Germano. Gapati taken kay Picto kami Miracle Oil. Alin kay Leandre de Jesus. Taga sinusit na yung gambala. Mga kabyanan, balik ta sa atin palatuntunan. Ha? Diyo, may text kina kita na baton. Halin sa barangay Esperanza, no? Kulasi Antique. Kay may mentally retarded nga galagaw yan nga hindi mapaktan nagabayolente. Kay kaina kaaga may isang kabalay nga ginsadlan ganuktok. Di ko na uragin buksan. Magapanuktok masalad. Te waragin buksan mga kabyanan. Mananyo kung ano natabo. Paghalin kang tong taho, ha? Ginbato na tanabanwang balay. So, ang concern, ginapalabot gid sa barangay kapitan kuno ka barangay Esperanza nga si Kapitan Kibiti, kung pwede kuno maaksyonan. Maaksyonan gid kuno ang concern nga dya. Kaya ang diyang may problema sa Panginoon nga bugto ta, no? Basi kung pwede bala ko ma-rehabilitate, mahimuan ni Diyos kang barangay, no? Dapat tutukan na gikunanay ang problema sa barangay, na kaga ang diyang concern hura sa kung ano nga may malisya, no? Kay kaina lang ang aga, may siyang kabalay nga libag kang diyang tanod. Tanod, kang diyang may problema Panginoon na so bangad nga pumuluyo dya kang nasambit nga barangay. So ang anda pangabay kung ano kuno mahimo ni Kap, no? Ni Kap ano nga aran na ni kapitan naman?
Lagad-lagan man isbe si kapitan ge. Na ang pangabay nanda, kung kuno iyang mahimo dyan kara, no? Kay kauna, suno sa reklamo, rigya, kaga concern yung palabot, daw delikado, bla. Kay may malaman ko una, nga daw, ginalian kang rang may problema at panguna-una. And speaking about may mga problema at panguna-una, daw raka, dyan sa kulasi, galagaw-lagaw mo. Ha? Daw raka, dyan sa kulasi, nagalagaw-lagaw, dahil lang. Ito tabla na balik to sa Esperanza. Ang pangabay nga daan maaksunan. Ka mga barangay opisyal sa pagpamuno ni Kapitan Kibiti ang problema. No? Ay si total daw dyan naman si Kapitan sa pagserbisyo sa barangay kag sa Banwa, itigad lagan isbi. So, dapat kuno mabalikan ang problema sa barangay na. Ang diyang problema kang may ang problema nga daw hindi mapaktan kung ano ginapinsar kang diyang may problema sa panganguna nga kisa nagabayolente makanti mo libagan mo ang balay kataho no hay kauna kuno may mga rason nga ura kuno ti budget ilang daw referral lang imuon tajak-jak dareon to sa rehabilitation center mo ngayo consent sa pamilya no mga kabiyanan. Ano nga budget ang nanglandag yaman? No? Si Kapitan Jire Kibiti kali, no? Na, nagdadagan isbi, bla. Ay kung kina kang mensahe, naliyog ba kay Kapitan Kibiti ang diyang kapitan naman nagdadagan isbi. Problema sa baryo naman dyan, may bugto nga kulang sa minsaran. Nagalagaw na. Ano miyad mo ni Kapjak yaman? Nga nagalagaw ti may kuan ka una may malam nga nanalian ti kajaruman ka panalad-sulad sa balay kag nagalibot sa baryo ginabatonat ng mga balay. Te kamo dyan nga barangay opisyal ha istoryahin nyo bianayran hindi nyo na ipagpabayiran. Ay, budlay nga kung mapabayaan nyo. Makabiyanan. Ay, diyaw, may nag-text naman, no? Duro, gidman, umang ragya sa kulase. Ha? Tapos may sara, pag pala. May sara, gani, gransar, pagka kongresman mo nga bakat ng antiki. Ha, ha. Hindi chat na to kang mensahe kang nagtao ka mensahe niya no. Na ngay mas pagbalagad tang Gran Bakiro kung gusto niyo magpamasyar to agtong mos Gran Bakiro ho. Mga biyanan. Si ex-kapitan Tunog no, good morning. Bao galan sa risbi niyo. Si ex-kapitan Jimny Magsiko no, kang Bitadto Norte, si kapitan Kalo Belarmino kang naba. Si Pib Balisno mo, si ex-kapitan Prida Malones, Von Carlo Palacios, Boyet Tabier, no? No. Amo diyang mga tao nga gusto gid magserbisyo. Nagapangabay man sanda nga abi pabuslon niyo man sanda kay nami man kuno anda kaya panerbisyo bisa sanda barangay ko. Nanangin mo ni swagan man. Mga biyan speaking gali sa isara dyan, may galagaw dyan sa Esperanza, total na touch na natin gidman dyan. Ano mahimo, tak dyan sa bilog nga kulasi, man do karako, dyan galagaw nga mga may problema sa pangnunaaw. Ano action? Tod? Ha? May dyan nga sarang nga taas nga tao nga daw dyan, pirmi na kang kita sa may nga Alando niya hanggang tuwalya lang belas dalam ran may panapten man tuod hindi lang magmura man nga na pero bawa. Di ka muragid. Ha?
Boss Romeng, maliban sa imo, sino mga isbi ni Kapidelisyo rugya sa kulase at tinalawag ko ron. Hindi pilaban tamon bay na. Mga kabiyanan, balikan tablarang concern. Pero lawagan tayo yung sponsor tiyo. Si Jo Ignacio, may karwasan niya no, sa may tubang kang Baptist Church sa Sentro Sur. Kung gusto nyo dyan magpakarwas, dyan ka magto. Tapos, ang di mapilis karwas man sa Sentro Norte. No? Samtang kapakarwas ka mo to, malimpyo sa rakyan nyo, may free coffee kag, wifi samtang gahalat ka mo. Bukampiyon kayong mekaniko dyan si Migo Tamat Ongon. Ang pwesto ni Mat Ongon nga kampiyon nga mekaniko, Rugyan Banwaho sa Sentro Norte, Pagto, Blas Barangay San Juan. Yan ka mo, pakidaan sa rakyan nyo. Kag amo man, ang Jang Wisam Electronics and Repair Shop sa Barangay Sentro Sur. Tanan nga electronics, Rugyan nyo Banwai, pakidaan, mga kabiyanan. Kagtapos, Papindo Refrigeration Air Conditioning Service Center. Kung ang inyong aircon, ang inyo banwa nga ref ura ga ramig, rigyan nyo daron mga kabyanan sa Papindo, sa ngaan gidyan na kang simenteryo sa gate, sa entrance bla. Na, rugyan kamo agtogid. Kag ang Pretiya Cycle Parts ni Migo ta Edwin Colisio kag diri kami Colisio nga taga Batunan, no? Rigyan kamo agto magpakidaan kag inyong motor. Agad hindi magpawigit sa karsada kag sa dalan, no? Mga kabyanan, balik ta sa atin nga pagpangalagad, no? Initamyaw ta si Doy Castillo Montero Jr. Gawad li ka poblasyon niya kapamati niya pirmi sa tanga palatuntunan. Balikan ta ba tong mga garlagaw nga mga garlagaw nga may kulang panganauna natin nga mga bugto nagyarak gali sa skulasi, no? Dawa na jak DSWD obra ko no mahimo kay man. Ano jaman kinanglan kay budget jak di ako ano mahimo to kaya. Ititamaan man kadlikado. Magbiyanan ni kisa. Nagkalagulagaw sa tabok sa dalan nga kisa ura arga uleng kuno may sarakyan kapdulong kun ura. No? Kag sa totoo lang, ay ura ti katao kananda it pagkaan ka dya. Ti gusto tabla makita nga pangukay na dyan sa mga basurahan. Tapos, may iba nga tindahan nga ginagtunan daga pangayo. Ti, ura man raad kita kakuon nga daw hindi tapagbuligan. Garing ti daw bakan ta dya banwati obligasyon nga. Agad adlaw lang mapasiguro ta gusto magbuli makakaan yung mga bugto ta. Nagalagaw nga dya. Daw hambalan lang bla daw hindi man angay hambalan nga daw normal lang man jagoro di ba bukan git normal hay iba banwa ang manegosyante nga ginagtunan diya ngayo kanon ngayuan na kanon na nakakatakan man niya tuon mo kisa ang may customer ka sa dalanan dam ngayo tabi ti tawaan mo gid lang ron. Ay kung hindi mo pagtawaan, hindi magalin. Na, isipan ko bala kung pirak bilog dyan sa kulasi. Ang mga bugto, tanga may kulang itpanganauna kagalagaw. No? Miya gani ay naunahan ka esperansa itong problema iti nagapamato to. Nasa gabayar lang man yung tanan, no? Ano mimo, tagdiman? Iti, ang koon kang DSWD natin kauna koon ka ay may repair diya kauna ura kunot budget dali lang ura gidya matatapan kang makita niyang problema ay gusto ta kung kita ta na dyan banong advice gusto ta masailos na dyan sa rehabilitation center
Agad hindi kalagaw no, di ba? Kung budget man lang ginap ngayok, di tawi inyok budget. Agad nga masikaso da, kag matransfer to sa pututan. Agad hindi tar makita man nga rake diyang mga bugto, tanga mga kulang ipang na kalagaw sa kulasi, sus Maria Josep. Ha? Tawin na action niya. Eh, kung makita, nagay-love, ibang lugar dyan, karake, dyan lagaw, siyo, bakit mayad, di ba? Sa iba nga pungsod, no, yung timot makita, dyan lagaw, sekali mo yung tao. Well, organize, sanat na rigto, nga mo dyan mga bagay, ginabuel, take care, kang aton gobyerno. Aba, urugyam lang mas Pinas, sa banong katabok. Ginapabayaan, trasanda ka dyan, amor glibodlay, kung mag-amuti mo gino. Daw, wara, arti mo ginasapak. Ay, nako. Sige yan din na panawagan ta, no? Pero budget na kaya galabot kay binilyon agad madarata dyan sa pututan to. Hindi ko gaptigayon tang ni mga bagay nga i-transport sa ibang lugar ang mga bagay-bagay nga gina-request. Tapos andyan mga bugto tanga iba dyan ba si marayad pa dyan, di ba? Tuod mo. Di karon, kung di dyan matatapan, imbis mga rayad dyan, ura argot sansa. Iba guro dyan basi kung mariblitit, di ba si mayad pa dyan? Sadya dyan. Karang taon sa atin nga pala tuntunan, ako dyan suruming Antonio, salamat gid. Sa inyo banwa nga pag pamati, miadgid nga aga, probinsya kang Antique. Bitin ba? Tol, misis mo ba